Ang inahan buhaton gyud ang tanan aron lang mabuhi ang mga anak. Sama na ni usa ka bingka vendor nga migamit siyang bisikleta isip instrumento siyang panginabuhian tungod og alang siyang unom ka mga anak. Ato siyang ila-ilahon pinaagi nining report. Kini ang mobile bingkahan nga giparada lang daplin sa kasada nga iya ni Olivia. Uban ang anak gamit nila ang hornahan ug ang mga kahoy nga sugnod aron lutuon ang bingka gamit ang ginaling nga humay nga gihumol sa tuno sa lubi ug uban pang mga sagol. Humot ang alisngaw sa bag-ong haon nga bingka nga nangliki pas kalami nga sagad makadanigyod sa pamapalit. Tag 5 ang kinagamyan, samtang tag 20 ang kinadak-an. 15 ka tuig na siya niini nga mauyang gibuhi sa unom niya ka mga anak, abag sa kita sa habal driver niyang bana. Apan luyo sa iyahang kakugi, ang mga hagit sa panginabuhi kay sitahon man sila kung magpundo sa daplin sa kasada aron mamaligya. Mura kuno sila og ilaga nga gukdon daw sa mga iring nga mga otoridad kung maapiki maembarguhan pas bisikleta nga kahimanan sa pagpanginabuhi. Lisod-lisod jud dinaon bro, agwanta lang gyud sir kay may lain. May lain. Makabuhi na ba gyud? Makabuhi ra gyud noon. Taliwa sa mga pagsuway, way planong itahan ang panginabuhian tungod og alang sa iyang pamilya. Ninigigidag ng paglingkod na sa mga leader sa dakbayan ug sa nasod nang hinaot siya nga mahatagan og kahigayunan nga mga kapanginabuhi nga luwas sa kakuyaw ug kakulba ug adunay kagawasan sa paglihok-lihok. Ang nindot jud matagaan mi kay kayunan nga makatinda mi basig mahapon lang gud way naidakop gikan sa alas 4 patubang sa gabi kay gikan mo gud 24 oras mo gud ang dakop sir. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bistak.